Kwaon doon ako, bi. Uy, kuo yun yung pitaka. Uy, hala, pitaka. Napay cellphone nga gamay. Walay tao, walay tao. Kulbaan mo ko ani bay. Kinsa man ni bay? Grasya naman ni bay. Sumapugnan pa niyang grasya. Karon ka. Sa kay sulod ani bay. Silipon ako daw bay. Silipon ako bay. Marta gyud. Dito na ko ni dalot sa unahan bay. Si makita sa tagya. Tanga gyud kay siya. Basig nagtuo na siya. Nga wala na ako siya nakitaan. Yama! Sundan ta ka. Bisag asa ka paingon. Yama! Pitaka! Ahanak ka, pitaka! Ahaka to kong pitaka! Tanga, ayun ako! Huwag yun ako nakita ano gahatong nagbong! Pitaka! Ahanak ka, pitaka! Hana to! Patay dugong mama ni! Di dito mapalit yahang panty! Uy! May tao! May tao! Kini, wa siya kabantay. Yama! Mailog na gyud ako ng pitaka. Kung sakay sulod ato. Pero tiyem niyang lingi-lingi. Namurugway nakakita saya. Pero Taysa, balo ko nga na tao. Nagsunod-sunod sa kuha. Nay third eye ni! Nay third eye ni! Muhawa ko diri. Muhawa ko diri. Nakita na taka. Nakita na taka sa kong third eye. Yema! Murag nakabantay sa kuwang mukong. Di ka kamuyan. Sundan ta ka. Yema! Balo ko nagsunod-sunod ka. Huno! Taysa! Stop! Uy! Ha? Magpakahoy-kahoy ko! Charo, makitaan ko niya, ani! Sama, pagtati ang pitaka, di makita! Ang binapitaka. Kita ni mo hatag. Luka pa yung ka. Kami! Kahoy ko! Kahoy ko! Sa! Sa taon. Ganyan ako nagsunod sa imo ah. Naman di kahoy nga maggunit og pitaka. Ambi ng pitaka. Kaya na ako'y kuhaon diha. Kung makuha na akong naa diha, pwede na ka makaikyas. Kahoy lagi ko! Importante, ang pitaka, di makuha. Grasya na ni. Hoy! Ako na lang mo kuha na. Kung dili ni mo ihatag. Kahoy ko! Kinanta ka kahoy ko! Third eye ba? Third eye! Ay! Siya lang ning kahoy ah. Kahoy yun eh. Nakatilaw ng kagsiko ni umbak! Aw! Perting kusuga sa siko ni Umbak. Kay ka, yama! Third eye! Third eye! Third eye! Nidagan ang kahoy nga na third eye. Dala ang pitaka. Hoy, third eye! Kahoy nga na third eye. Ibalik ang pitaka. Third eye! Pitaka! Ahaman dyan ka, pitaka! Ahaman dyan to akong pitaka! Kinsa man dyan nagkuha ato akong pitaka! Third eye! Third eye! Third eye! Uy! Murag na'y tao! Uy! Nabitao! Saan na ko ni? Nabitao, Dria! Uy! Kinsa man na! Wa man ko kailana, karon pa makukitaan ang tawhana diri ang lugara. Ay, tama! Third eye! Magkakahoy na po ko! Aron di ka niya masakpan! Uy! Nasipiat na ko, dili man day na tao. Kahoy man day na di ay. Kahoy yun! Kaya aning kahoyan eh, murag naglihok-lihok man. Mabunalan man siguro ko niya! Unsa ka ning kahoya? Karon pa makukitaan ning kahoya. Eh! Murag ako aman ning pitaka oh. Ako agyon na oh. Eh! Ako aning kuha ning pitaka ni. Kaya gisabi itrang diri as kahoy. Unsa man eh? Kahoy ko di ay. Unsa ka ning klaseng kahoya? Karon pa ko kitaan ning kahoya. Dagdag ko masak ko na ni. Uy! Kinsa may nakutang ani akong pitaka diri as kahoy. Kuhaon doon ako, bi. Uy! Kuo yun yung pitaka!
Murag ako agad ning pitaka. Ilanan naay gamay nga cellphone. Ako agad ning. Ako ning suksok. Ako ning isuksok sa akong ilok. Nagduha-duha ko kung kahoy ba ni? Nilihok man. Hawa na! Kakahoy ko! Hawa na! Kahoy ko! Siya lang din ni kahoyan ni. Mutabag man. Pero kani sakto. Kaya nangita kong sugnuron. Dugaya maibot sa ko ang sundang. Nakuha na yun. Sundang naman eh. Iya mo gumugaon. Nagtuo siya kahoy ko. Tao man eh. Nanak sa koron. Oh no! Kani, mutlon akong sanga. Para makuha na ko ako ang pitaka. Iyong nuron po. Bugaon ko ning kahoy. Anong kailangan kong gawin? Agay! Gibuga na ko. Murag habol-habol pag gamay.